Good morning guys. So guys, gikan ko nag-jogging singot pagay ko. So akong ipakita sa inyo karon ang akong breakfast. So mag-utan ta guys. Ako ipakita ang mga sagol. So una guys, mo ni nga to ang isagol, alugbati, butig, kalabasa, syempre kamunggay with tanglad. So mo ni tanang mga putahe nga atong utanon ron guys, mo ni nga to ang ipamahaw karon. Then after pamahaw, syempre na saging nga tundan. So guys, nahuman na nato og slice, ato na nilutoon. See? So ato na ning lutoon tanan. Kay nahuman naman nato og slice ang gabi ug ang kalabasa ug ang alugbati ug ang kamunggay. Atong pabuton nga mabukal. Latan na to ang gabi ug kalabasa. So guys, luto na ang atong utan. Utang Bisaya. Okay guys, mao na niya atong kaunon ron. So gamay ra ang utan, o daghan ang utan, gamay ra ang rice. Kainit.